Balik sa atong balita, usa ka dakong sunog ang miigo sa Sitio Nava sa Barangay Mambaling sa Yukarong Buntag. Nadawat sa kabumberuhan ang alarma alas 9:22 sa buntag. Sa inisyal nga investigasyon sa kabumberuhan, base sa testimonya sa mga witnesses nga nagsugod ang sunog sa balay ni Linda Campaner. Ang kahipot sa dalan o kahuot sa dalan mao'y usa sa mga rason nga adugay o nakontrolar ang maong sunog. Si Councilor Dave Tumulak nagkanayon nga ila usab tan-awon ang hitabo sa Alaska Elementary School diin nang reklamo ang mga ginikanan sa pagpagawas sa mga bata atol sa sunog.